Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Till you reign. This is the song of freedom. Make Things New. You make things new. You make things new. I'm Going Back. I'm going back. I'm going back. Spirit You Lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The Fourth Man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos.
Ayong buntag sa tanan, usa ka dako nga kahigayunan gitugot sa Ginoo alang kanato nga makahimo sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. No? Kumusta ang imong tibuok semana, igsuon? Imo bang na-experience ang pagkamaayo sa Ginoo? Imo bang nabati ang pagkamaayo sa Ginoo? Nagkulang ba ang Dios imong kinabuhi? O na ang mga pangutana nga ato karon nga usab kanalaang hisgutan sa atong pagkinabuhi isip Kristohanon. No, ang atong kinabuhi puno sa mga pangutana, puno sa kanalaang kinahanglan lig-onon, no? Kay kini nga kinabuhi karon nga atong nabatunan, mao naman kini ang gihimo nga templo sa Dios. No? Gihimo nga templo sa Dios aron kita mahimo nga malig-on diha sa atong pagtuo o pagsalig ngadto kaniya, no? So kaganihang sayo sa kabuntagon nagisgot kita nga ang tao gyud dili gyud mahimo nga kalang sa iyang kinabuhi mapakita na nga perfecto gyud. No, bisag naa na ang Ginoo sa imong kinabuhi, bisag gidawat na nimo si Kristo sa imong kinabuhi, wala magpasabot na o dili na garantiya nga wala po kay mga weaknesses sa imong kinabuhi. So mao man ang naa siya. So kinahanglan nga ato kining lig-onon, kinahanglan nga ato kini kanunay isanlig ngadto sa Ginoo. Atong isalig ngadto sa Ginoo kay kung wala ang Ginoo kinsa man ta, unsa man ka. No? Sayang ang kinabuhi nga gasa sa Ginoo alang kanato. Kadin mahimo lang nga kanang ingon nato milabay lang o salingkapaw lang o mahimo nga wala nato makit-i ang dako nga kausaban niini. No? So karon nga kabuntagon atong lantawon ang atong matag usa ka kinabuhi, no? Sa atong ginahisgutan sa pipila ka Sunday, nagahisgot kita kabahin sa kananaang iyon templo sa Dios, God's temple, no? So daghan na taog nahisgutan, no? Tulo na ka Sunday o karon magpadayon ta karon nga Domingo maghisgot gihapon ta diha sa templo sa Dios nga din kining atong lawas gihimo na nga templo sa Dios. No, agi pagtahod sa pulong sa Dios, hangyoon ko kamo sa pagtindog. Ablihi ang inyong mga Biblia dito sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. No, unang Korinto kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17. Sulat kini ni Apostol Pablo, no, sa taga Corinto ug alang usab kanato nga tumutuo ni Kristo o nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Okay? Unang Korinto, 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Ingon siya, surely you know that you are God's temple and that God's Spirit lives in you. So if anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is holy, and you yourselves are His temple. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios, og nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios o kamo mao ang templo niya. Labing gamahalan nga Dios, ang imong mga pulong karon nga kabuntagon, among gipasalamatan nga naabli na usab o gitugutan nimo na kami mamalandong o magtuon niini. Salamat sa kaygayonan Ginoo. Ang among lawas gihimo na nimo nga templo. Ikaw ang nagdumala niini. Busa tudloi kami Ginoo. Kini nga kinabuhi, kini nga templo, dili mahimo nga kawang, kundi ikaw kapahimutan. Salamat Lord sa paghiusa nimo kanamo nini nga dapit. Og nagatuo kami Ginoong Dios nini nga kabuntagon, wala gyoy bunga sa pagsamok-samok diha sa among pagsimba kanimo. Hinunua sa pangalan ni Ginoong Hesus, nagahangyo kami nga imong abugon ang tanan nga mga
magsamok-samok karon nga kabuntagon. Bisan pa kining gikadlo ka namo nga virus. Lord, sa pangalan ni Ginoong Hesus, dili kini modulot ug imo kini Ginoong Dios nga abugon karon nga kabuntagon. Diha sa among pagpamalandong, ala ikaw nga nag-uban kanamo. Salamat Ginoo tungod kay ikaw nagsaad duha o tulong nga magkatigom sa imong ngalan, ala ikaw sa taliwala. Salamat nga ikaw kauban namo karon. Salamat Ginoong Dios nga ikaw sa makausapan nagpuyo diha sa among matag usa ka kinabuhi. Aron kini mahimo nga imong templo. Aron kini Ginoong Dios, amo ang Ginoong Dios nga mabati ang imong presensya kanunay. Salamat Lord kanining tumutagon imo kaming tudluan. Pinaagi sa imong paggamit sa imong alagad. Salamat Lord nga dili ang mga kaalam o dili ang kaugalingon nga paglitok sa imong alagad mao ang magalumala karon kamutagon. Kundi ang langit nun nga gahom, langit nun nga kaalam, mao yung among gipangayo karon nga mo'y magadumala sa matag usa. Tuguti Ginoo ang among matag usa ka panghuna-una ug matag usa ka kasing-kasing pagatamnan sa imong mga pulong. Ug aron kini maandam, naghangyo kami Ginoong Dios nga imo kaming pasayloon sa tanan namong kasalanan. Una-una man sa pulong man ug sa mga buhat, Ginoo pasayloa kami nining tanan. I-surrender namo ang tanan diha kanimo Ginoong Dios. Kuhaa kini Ginoo. Isalig namo ang tanan, gitugyan ang tanan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Magalingkod kita. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. You are the temple of God. We are the temple of God and God's Spirit lives in us. Amen? Ingon siya, anyone destroys God's temple, God will destroy him. Nagpasabot na siya, dili ang atong kaugalingon nga paningkamot, dili kita ang kanang ingon magapanimalos, kundo na may muguba, liining nga templo, kundo na may muguba, liining atong lawas, dili kita ang maningkamot ni ana, kundili ang Dios, no? Kung ato nang gitugyan kana ngadto sa Dios, ang Dios na mo'y magapanalipod niini, ang Dios na mo'y magapanimalos niini. So sama ra gud diha sa tong mga silingan, kundo na may mga nangingon nato kaguol, kundo na may mga problema nato sa tong mga silingan, itugyan na ngadto sa Ginoo. Tungod kay ikaw karon gihimo na ka sa Dios nga iyang anak. Gihimo na kaniya nga templo. Busa dili na ikaw ang ngay mabalaka kun gub-on makana kundo na may mga pagdaot sa tong palibot. Dili ikaw ang magapanimalos ni ana. Itugyan na sa Ginoo tungod kay siya mismo klaro nag-ingon, anyone destroy God's temple, no? God will destroy him. Usa ka pagpahinumdom alang kanato, dili gyud nato tugutan nga kita gamiton nga mudaot ngadto sa tong isig ka Kristohanon. Dili nato tugutan ingon mi atong berlis, mas lisod kayo ang alagad sa Ginoo nga maoy dauton sa mga membro nganuman ang Dios maoy mosilot. Dili kita busa padayon nga magkinabuhi subay diha sa kabubuton sa Ginoo tungod kay ang Dios man maoy kanang ingon nagmugna niini, ang Dios maoy naghatag og kalig-on niini, no? Lisod kayo ang pag-build sa usa ka templo. Gani kung atong basahon sa Old Testament, daghan kaayo nga klase nga mga materialis ilang gipangayo ngadto sa Ginoo. Aron lang yun ma-build pagbalik ang templo sa Dios. Sa ato usab nga kinabuhi tungod kay kining atong lawas, gihimo naman nga templo sa Dios. Dunay daghan nga mga panahon nga din gi-build ni sa Ginoo, gibugna ni sa Ginoo. Daghan nga mga katuigan nga gimugna ni sa Ginoo kay wala may natawo nga Kristohanon dayon ba? Usahay sayop kayo ang usa ka pamilya, usahay sayop kayo ang pagtuo sa mga ingon ta Kristohanon nga dihang nakabat-ko na silang buot kay ang ilang ginikanan Kristohanon po directly ang mga anak. Kristohanon po dayon ang anak. No.
walay na tao nga Kristohanon ng daan nagpasabot lang nga gimold pa og maayo sa Ginoo ang atong kinabuhi. Samtang nagdako taliba, pagdako nato gikan sa bata nga gamay wala pa manay buot ba? Pag-abot sa insakto na nga kabot na sayod na unsa ang maayo og ang daotan, liha naman ni sulod ang sala. Sa lihang ni sulod ang sala, kanang ang atong gipaningkamutan, atong gitun-an nga diin mahibalik ta ngadto sa Ginoo. Tungod kay daghan nga mga kagayunan nga ang Dios nalingkamot nga ang tao mahibalik ngadto sa iyang tiilan apan ang tao nalingkamot pod nga mahilayo ngadto sa Ginoo. Nagapadayon diha sa mga kasalanan. Wala gyud magpabadlong ba dili gyud gusto usbon sa Ginoo. So dunay proseso sa kanang paghimo sa templo. Kinahanglan dunay mga kanang ang katuigan, dunay oras nga din i-prepare yun. No? So maghapon sa pag-build ko niini, Hillside Christian Fellowship, niini nga building, taas nga panahon nga gipanganlaman, taas nga panahon nga gidala ngadto sa mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Hangtod nga gi-provide sa Ginoo. Nangayo og science ngadto sa Ginoo, Lord, mangayo mi og science nga mauna ning ang higayon. Hangtod nga ni-decide na, sige, ato na nga i-build. Sa dihang nagahimo ani, nagatrabaho nili, doon na pa ilaghan kayong misulti. Mahuman ka na ninyo. Unya tungod kay gitudluan sa Ginoo ningon, dili man kami ang muhuman ni ana. Tungod kay gipangayo na namo sa Ginoo, ang Ginoo mo'y muhuman ni ana. So, miagi og mga kahigayunan, taas nga oras, nga diin, gibuild ni Asya nga iglesia. Same gihapon sa imong kinabuhi. Sa dihang nahimo na ka nga templo sa Dios, taas ang proseso nga gihimo. Dunay mga pagsulay nga mudangat sa imong kinabuhi. Bisan pagkapila na gani o kanang taas na nga tuig nga liangkon nga Kristohanon, wala ba'y mga pagsulay? Duna gyoy pagsulay sa atong matag usa ka kinabuhi. As God's temple, dunay atong ma-experience nga mga pagsulay. Dunay mga pagsulay diha sa atong kinabuhi. Ug nini nga kabuntagon, dunay tulo ka kanang ang gitawag nato test, no? Pagsulay diha sa ato ang kinabuhi. Isip templo sa Dios. Tulo ka kanang ang ingon nato pagsusi diha sa ato ang kinabuhi nga isip templo sa Dios. Una, gitawag na to nga heart test. Number 1, magyud ang atong kasing-kasing ba? Sa ato ang kanang kinabuhi, kasing-kasing nato mo ay pinaka-importante. Daghan kay kanang ang mga ma-heart attack gumikan kay gibulagan og uyab. Okay. Unang susihon na to. Unang nga pagsulay. Diha sa kanang ang ingon na to, temple of God. The heart test. Ingon siya sa 1 John chapter 1 verse 6. Ingon siya dito. If then we say that we have fellowship with Him, yet at the same time live in darkness. Now tanawa, we are lying both in our words and in our action. If then we say that we have fellowship with Him, yet at the same time live in darkness, we are lying both in our words and in our action. Sa Cebuano, ingon siya, kung muingon kita, nga nahiusa na kita sa Dios, apan, nagpuyo di ay gihapon diha sa kangit-ngit, na makakita o wala magkinabuhi, sumala sa kamatuoran. Ang atong kasing-kasing kinahanglan susihon na. Motibo na to, giunsa na to pag-obey, giunsa na to pagsunod ang kasuguan sa Ginoo. Remember, Christians, you are the salt and the light of the earth. In Matthew chapter 5 verse 13 to 14. Kamo ang asin sa katawhan, kun ang asin kawad-an siyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang ilabay og tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago.
So, remember nga ikaw mao ang asin ug ang kahayag sa kalibutan. Ikaw nga gihimo karon nga templo sa Dios, ikaw mao ang kahayag, ikaw mao ang asin sa kalibutan. Ang kalami, ang kaanindot diha sa pagkaon, dili mahimo nga matagaptaman kung wala nay kaparat ang asin. Susama ba sa atong kinabuhi? Susihon o tan-aon og una ang atong kasing-kasing, kung kini nga kasing-kasing ba masinulundon ngadto sa kabubuton sa Dios. Duna manggoy ka ng isugo nato nga magsupak ning atong kasing-kasing ug mauna nga giuna paglantaw karon nga una sa mga pagsulay, una sa kanang ang susihon sa Kristohanon nga nahimo ng templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Naa na ba si Kristo sa imong kinabuhi? Kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi, dili na ka magkinabuhi pa uyon sa kalibutan. Unsa gani giingon? Kung muingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo diay gihapon diya sa kangit-ngit, namakak kita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. So kinahanglan susihon ang atong kasing-kasing kay kita mao ang asin og suga, no? So ang suga dili pwede salipdan. Dili pwede ang suga nga itago sa gantangan. Kay paano man na makit-an, dili na makit-an sa kalibutan. So ang imong pagkinabuhi mauna ang importante kayo. Tungod ka ikaw nahimo ng templo sa Dios, din kinahanglan ang imong kasing-kasing nga masinulundon sa kabubuton sa Ginoo. Dili lang kasing-kasing nga masinupakon. Muingon ta ako ng ginikanan, pero ang atong ginikanan atong supakon. Muingon ka nga nahimo na kong kabahin tungod kay ako ng ginikanan. Gi-adapt na ko nila. Adapted pa yun. Muingon pa yun. Gi-adapt na ko nila nga nahimong ginikanan. Apan sa usalang pagsugo nimo, dili ka mutuman. Nahimo bang masunulondon? Dili tungod kay ang imong kasing-kasing masinupakon ng nasya. Gipili ka sa Dios. Sumala diha sa John chapter 15 verse 16. No? You have been chosen and appointed. Para asa? Para asa gani? Aron mo bunga. Ingon siya dito sa Cebuano. Dili kamo ang nagpili kanako. Ingon si Jesus Christ. Ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo aron kamo manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Take note, ihatag sa Dios bisan unsay atong pangayoon pinaagi sa iyahang ngalan. Dili ang Dios mao kanang na ang kinahanglan maoy atong papilion. Siya ang nagpili nato. Dili kita ang nagpili sa Ginoo. So, take note sa imong kasing-kasing, dili ikaw ang tag-iya ni ana. Gihimo na ng templo sa Dios ug siya ang nagpili ni ana. Ingon ta Kristohano na ta, ingon ta nga kanang ang makugihon ta pagsimba. Pero sa imong pagsimba, wala ka maminaw sa Ginoo. Sa imong pagsimba, naminaw lang ka ni pastor. Nagtanaw lang ka ni pastor, pero paggawa sa simbahan, wala kay nasulod sa imong una-una. Mawitaw ng pag-ampo. Ablihi ang atong mga panguna-una. Ablihi ang among matag usa ka kasing-kasing. Aron makabaton kami kasing-kasing nga malinawaton. Makabaton kami huna-huna nga angay tamnan sa imong mga pulong. Dili kay mulabay lang nang naasya, nagsimba karon. Pagsulod sa simbahan nagsimba, pero paggawas dito pangutanon, unsa diay ang imong naputlo? Unsa diay ang mensahe sa Dios? Dili mensahe ni pastor. Ang problema kay ang mensahe ni pastor mo ay gipaminaw, dili ang mensahe sa Dios. Problema gyud na paggawas, kay paggawas anak pangutanon, ambot lang kahato. Nagunsa diay ka dito natulog? Mamalandong ta tungod kay kita templo na sa Dios. Kumusta ang imong kasing-kasing? Sikan nga atong susihan, doctrinal test. So, kinahanglan po ang doctrinal test aron malig-on ka isip templo sa Dios
Kinahanglan ang imong foundation. Kinahanglan ang doktrina nga imong nasayran. Dili lang naa siya nga kutob lang sa atong nadungog. Kundi barugan jud. Barugan jud na. Unsa may gingon dito sa 1 John chapter 2 verse 23 to 24. For all those who reject the Son also reject the Father. Those who accept the Son have the Father also. Be sure to keep in your hearts the message you heard from the beginning. If you keep the message, then you will always live in union with the Son and the Father. Kung ang nagsalikway sa anak nagsalikway usab sa amahan, og ang midawat sa anak midawat usab sa amahan. Busa ang pingi gayud ninyo, now bantay. Nag-ingon siya, nagtambag siya. Busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sa inyong kasing-kasing, no? Ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. No? Sukad pa sa sinugdan, kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak o sa aman. Doctrinal test ni Asya, kanang naang pagsulay ba sa atong kanang naang nakatunan o sa mga pagtudlo. Ingon siya, ampingan daw. Ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. So, paano man o unsa may atong ampingan kung kita mismo wala magtuon sa pulong sa Dios? Kinahanglan duna kay lig-on nga doktrina nga gihawiran. Now, usahay mo ingon man ta, nindot jud kayo ang doktrina sa Southern Baptist. No. Dili ang doktrina sa Southern Baptist mao'y giingon dinhi karon. Ang doktrina liha sa Biblia maunay atong gibarugan og mauna ang pinakalig-on nimo nga foundation isip templo sa Dios. No? Kung unsay atong nadungog, kinahanglan jud ampingan kini. Kana bitong moingon ta kana na ang gimugna ta sa Ginoo nga perpekto. Asa na nadungog na to? Diha na sa sinugdanan, diha na sa pagmugna sa Ginoo sa tao. Asa na naa sa Biblia? Dili na doktrina sa Southern Baptist, doktrina na pinasikad diha sa Biblia. O kana mo'y dili ikalalis. Bisag unsaon pagbalibali nato, ayaw gyud pagbarog sa imuhang relihiyon, pagbarog sa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Kana bang pagdawat nato sa kamatuoran? Unsa di ay ang kamatuoran? Ug unsa di ay ang baruganan sa Kristohanon? Tinuod ba? Tinuod ka nga nahimo na kang anak sa Dios? John chapter 1 verse 12 to 13. Ang kamatuoran. We are God's children. Katong ingon siya dito, apan kadtong milawat og musalig kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Mao ni ang doktrina o mao ni ang kamatuoran. Nahimo kang anak sa Dios dili sa imong kaugalingon, dili sa tawhanon nga pamaagi, kundi ang Dios mo'y nagpili kanimo. Tapos bantay, igsuon. Bantay, dunay gikinahanglan nga buhaton. Ang klaro nagsulti ang pulong sa Dios. Juan 1:12. Kadtong midawat og musalig kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong anak. Kinsay gihatagan og katungod nga mahimong anak? Kadto lamang midawat kang Ginoong Hesukristo og misalig kang Ginoong Hesukristo. Kumusta ang imong kinabuhi? Tinuod ba nga gidawat na nimo si Kristo? Kumusta ang imong kinabuhi? Tinuod ba nga nagsalig ka kaniya? Kadtong nagdawat kang Kristo og misalig ngadto kaniya. Remember the requirements. Kumusta ang imong kinabuhi? Gidawat na ba nimo si Kristo? Amen. Nagsalig ba kaniya? Amen. Klaro? Klaro kayo.
No? Sa ato pa ang atong pagsalig hap lang na. Wala pa ang tinun-anay nga pagsalig. Apan klaro ang nahimong anak sa Dios makita ang doktrina o ang pagtulunan nga imong nasayran. Klaro nga gipadayag karon. Kadto lamang midawat og misalig kang Ginoong Kristo gihatagan niya katungod nga mahimo niyang anak. Klaro og dayag ang doktrina diha sa Biblia. Gitudlo alang kanato. Gitudlo alang kanimo. Wala pa nimo ma-experience, wala pa nimo madawat sa Kristo, dinawhagon ko ikaw. Ang Juan 3:16, klaro kayo. Nagpakatao ang Dios diri sa kalibutan. Namatay tungod sa imong sala. Kitang tanan makasasala diha tubangan sa Ginoo. O kana nga sala mapasaylo lamang kana pinaagi kang Kristo. Walay makaadto sa amahan gawas kang Ginoong Kristo. Gawas kung pinaagi kang Ginoong Kristo. Sumala diha sa Juan 14:6. I am the truth and the life. No one would come unto the Father except through me. So diha lamang sa atong pagdawat o pagsalig ni Ginoong Kristo, mahimo ta niya nga anak. O kung mahimo na kang anak, ang saad sa Ginoo mo adto ko sa amahan aron pag-andam og lawak alang kaninyo. Aron nga sa akong pagbalik kamo kauban nako ngadto sa amahan. Kamo kauban nako. Gusto ka ba nga mahimong kauban ni Kristo? Remember, kining kinabuhi kalin gi-enjoy nato karon, kining kinabuhi karon kalin atong gipahimuslan, temporaryo lamang kini. Doon na pa'y kinabuhi, humanili nga kinabuhi. Ibilin ra ni nga lawas, ibilin ra ni dinhi sa kalibutan. Doon na tay espiritu o kalag nga motobang ngadto sa Ginoo. Now, kung dili ka andam sa imong kinabuhi, kanus apa? Kanus apa nimo tugutan? Kanus apa nimo dawaton si Kristo? Kadto lamang midawat og misalig kaniya ang gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Dili pa ulahi. Dili pa ulahi. Mauni ang kamatuoran o mauni ang doktrina. Usa ka doctrinal test nga rin gikinahanglan diha sa templo sa Dios. Sakop na ta. Sakop na ta diha sa lawas ni Kristo according to 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin ini. No? 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Nahimo na kitang kabahin kung ang imong lawas nahimo ng templo sa Dios, din kabahin na ka, sakop na ka sa lawas ni Kristo. Tungod kay kabahin man ka, sakop man ka sa lawas ni Kristo. Kung isa sa bahin sa atong mga lawas masakitan, libang tibok lawas masakitan. Kung matagakan ang imong kumingking og 5 pesos lang, ay di man ang 5 pesos sakit, kanang martilyo. O matagakan ang kumingking sa imuhang tiil og martilyo, dili ba hasta ang imong utok masakitan? Natanawa, tuara sa ubos, pero nganong nisaka dito sa utok, unsay sakit ana, taytok. O sige, gikan sa ubos, padulong sa taas, masakitan. So nagpasabot lang na siya, ang usa ka bahin sa lawas, kung masakitan, ang tibuok bahin ini masakitan. No? Sulod sa iglesia, kung doon na tayo igsuon, galin, doon ay problema, mahimo kang kabahin ni ini. Mauna siya ang tinuod nga templo sa Dios. Ang templo sa Dios, dunay kanang naang pagtinabangay. Tungod kay nahimo na kang kabahin, isa na kanang naang bahin sa lawas ni Kristo, din ikaw usab bation sa imong isig kaigsuon. No? Nahimo kita nga isa diha sa tubangan ni Kristo. Doctrinal test. Next, relational test. Kinahanglan sabna. Isip kanang naang templo sa Dios, isa sa mga kinahanglan nga mga pagsulay, relational test.
kanang atong relasyon. Ingon siya dito sa 1 John chapter 4 verse 7 to 8. Natingala siguro mo naa sa 1 John tanan no. Huwan lang tanan akong gikuha karon, no. So 1 John chapter 4 verse 7 to 8 ingon siya, "Dear friends, let us love one another because love comes from God. Whoever loves is a child of God and knows God. Whoever does not love does not know God, for God is love." Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isikatawo, anak sa Dios og nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isikatawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Kumusta ang atong relasyon diha sa atong palibot? Kumusta ang atong relasyon ngadto sa atong mga parente? Kumusta ang atong relasyon ngadto sa atong mga ginikanan? Isa na sa mga pagsulay, kung tinuod nga ikaw nahimo ng templo sa Dios, ang imong lawas nahimo ng templo sa Dios, ipakita ng naa siya ngadto sa imong palibot. Maayo ba ang imong relasyon ngadto sa uban? From Old Testament kung atong tan-awon, gidaladala nila sa mga Israelita ang napulo ka sugo. Ngano nga ilang ginapasaan? Aron jud daw dili malimtan nga sa bisag asa sila mo pahulay, naa madumduman nila ang napulo ka sugo. Apan gikan sa napulo ka sugo, dili gyud lisod gyud tumanon. Lisod kayo tumanon ang napulo ka sugo. Here comes the grace, ang grasya. Biabot ang grasya, gipadayag ang dakong gugma, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So ang napulo kasugo, gihimo nga duha na lang kasugo. Ingon siya dito sa Matthew chapter 22 verse 37 to 39, no? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Kunya ikaduhang sugo, love your neighbor as yourself. Higugma ang Dios tibok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Sa Deuteronomy, dili hunahuna, dili tibuok mong kusog. Kunya ang ikaduhang sugo, love your neighbor as yourself. Duha na lang kasugo diha sa New Testament. Duha na lang kasugo nga din gipa mubo o gipa kita sa Ginoo ang iyang dakong gugma nganhi kanato. Ang kasing-kasing diha sa tibuok kasulatan nagahisgot kabahin sa gugma. Nagpasabot lang na siya ang atong relasyon. Dunay relational test nga agion diha sa templo sa Dios. Isip templo sa Dios ang imong lawas, dunay relational test nga gikinahanglan. Relasyon sa atong palibot. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Sa tupa tibuok, siya ang tag-iya niini. Imong gi-recognize nga siya mo'y nagmugna sa imong lawas, din ang tanan nga naa sa imo ang Ginoo mo'y tag-iya ni ana. Busa higugmaa ang Ginoo. Higugmaa ang Ginoo in the sense nga gikinahanglan mangalagad ka ngadto kaniya. Dili kay molingkod lang ta. Kay kung molingkod lang ta, mahimo tang membro sa Triple P. Memorize na kay na sa ubang mga kaigsuonan. Pero siguro nahimo pong sakop o nahimo pod nga kanalaang membro sa Triple P. Hinaot nga atong bantayan ng naasya o atong susihon ba ang atong kaugalingon. Basig nahimo tang membro sa Triple P, dili ta membro sa Hillside Christian Fellowship. Ang Triple P, paminaw, kunya, pungko, yahuman o pungko, pauli. Ya gustong akong pakapinan, sige ako pag yung pakapinan. Pag humuan og pauli, pabuyag. Upat na noon kapi noon, di pa mo mudawat sa tulo kapi, nahimo na noong upat, pabuyag pagyod. No? So kinahanglan ang atong relasyon.
Being the temple of God, kinahanglan ang atong relasyon usab atong sulayoning ni Asya. Kumusta ta sa atong palibot? Higugma ang Dios, tibok mong singkasit, tibok mong kalag. So kung gihigugma nimo ang Ginoo, din dili lang ka basta magpakita, dili lang ka basta magpamembro sa Triple P, kun dili kinahanglan mubuhat yun, mangalagad yun. Na unsa li ay ang mission sa Ginoo? Unsa li ay ang rason ngano nga giluwas ka sa Dios? Unsa li ang mission nga gibilin sa Ginoo sa imuha? Magpabilin ra ba ka nga isa? Ingon bitaw ko pagka nang feeding program rin sa mga bata, pag human ato ingon lay ko, gamay ra gyud atong simbahan. Puno man kayo na puno man. How I wish nag-ampo ko, Lord, ang mga dagko pulunta. Mag-unsa na lang umudako ning mga bataan niya na puno na gani sa gagmating pa kayo, umudako kani sila. Gamay ra gyud simbahan. Kita ba pud nangandoy ba pud ni ana? Kamo ba sa inyong kaugalingon? Doon na ba'y handom ni ana? Mong handom gyud ta, ingon bitaw ko sa akong asawa, ingkuma, kanang simbahan na madili lang yun na ingon ana ra. Ang akong nakita o kanang ipadayag sa Ginoo, dili biya ta diha ra pabilin. Kay naipit man ta sa atong luti ba? Kaya extend yan ang likod. O extend na to ng likod, budako naman ang laaba. Bukad naman na siya, kung nga dili. Lahi man ang kanang ang panlalataw nga padayag sa Ginoo. Mudaghan man ta. Unya kung mo extend ta diha, dili pa ginamao. Ngano di ay? Ingon siya nga, ingko nga, lahi ang ipakita sa Ginoo sa kuha, ipakita nga panlalataw sa kuha, sa Ginoo sa kuha. Dako kay nga simbahan. Ingko mahimo nga umbrella ang porma. Sama ba? O dako nga simbahan nga pakita sa Ginoo sa kuha. Nya dili man diha. Hala asam dito ibutang sa Ginoo. Ay lang ninyo ikuan ha, ipamalita. Ay pud ninyo taon ipanabi na nga si pastor, mao na ang handom. Pero ag ipadayag magud sa Ginoo ba, dako nga simbahan. Nya ingon ko nga, dili man diha ang kuan. Dito ang ipadayag sa Ginoo. Kung ano dito man ibutang. Kung dito ibutang kay kuan daw kanang dako ang ato ang coverage sa area. Samantalang diha ta ipita kay tuwas taas na apoy naga-extend dito. No, nya dinhi sa ubos na apoy daghang mga kasimbahanan. So nangita ang Ginoo nga ibutang tagdako kayo nga area. Mao ba? Sige lang. Kay gipakita na sa Ginoo, nagtuo po ko nga ihatag kita niya. No? So kung ang inyong handom nga mudaghan ta, dili man lang kutob lang sa handom ba? Dili lang jud kutob sa handom. Tungod kay sumala pa kinahanglan i-exercise nato ang atong relasyon ngadto sa palibot. Ayaw i-exercise ang reliyon, usahay ang sayop man gud nato, ang atong reliyon mao i-presentar nato ngadto sa tao. Ayaw. Dili ang reliyon. Ang atong relasyon mao i-preserve ng naasya, mao na ipakita sa atong palibot, mao na ipadayag ngadto sa imong isig ka tao. Aron nga sila mabless sa imuha. Ayaw yung ihanyag. No? Sumalap ito itong pagkamatay ni tatay. Isgutay dito. Ingon ko nga, dili man maayo nga magsigi ta og lalis kabahin sa itong reliyon. Kaya ikaw nagbasa man ka og Biblia. Baliktara ang imong Biblia, walay reliyon nga gisgutan diya nga makaluwas. Ang atong relasyon, mao na ang importante. Relasyon nimo ngadto sa Ginoo, relasyon nimo sa imong isig ka tawo, mao na ang importante. Being the temple of God, kinahanglan sab nato ang kanang mga pagsulay kabahin sa atong relasyon. We need to check our relationship with others, no? With our neighbor. Kaya ingon siya, higugmaa ang imong silingan susama sa imong kaugalingon. Mao man lang na siya ang gugma nato sa tong isig ka tawo, pinaka-importante na kung giunsa nimo paghigugma ang imong lawas, ang imong kaugalingon nga nahimo ng templo sa Dios, then higugma usab ang imong palibot. Higugma usab ang imong silingan. Lisod man mo ingon ra ta bahala sila. Diya pag yun, diya pag yun pinulungan na, iya bitaw taog kaluwasan. Sige.
Dili ba ang tao nga moingon iya bitaw ta og kaluwasan, ingnon ka, ikaw nga tao hakog. Sigurado man na, kay bisan sa imong kagalingon, kanang nag-igit-igit na gali ka sa imong pagkaon, di pa kakahatag sa imong silingan. Oh. Unsa may tawag ana, hakog nang naa siya. Unya mo ingon ta, iya bitaw ta og kaluwasan. Pagkaanindot po lang ang imong kinabuhi, no? Kumusta ka ang kaluwasan nga imong giingon? Tinuod baka nga luwas na ka? Mao na ang problema diha karon kay kung ipadayag nimo ang imong pagkamatinud-anon nga ikaw mauna ang templo sa Dios, din kinahanglan imong ampingan ang imong relasyon ngadto sa uban. Ampingan nagpasabot dili nimo ihakog, dili nimo ikulang tungod kay human naman gipadayag sa Ginoo sa imuha, nakaangkon ka na magkaluwasan, siya ngadto sa uban. Unsaon pagdaghan nato kung kita dili maningkamot? No, si pastor bahala na si pastor lihat. Oh, kang pastor na nga trabaho. No, wala ko gitawag sa Ginoo para ako lang ang mo trabaho. Dunay dakong sugo aron nga ikaw giluwas sa Ginoo. Siguro nakalimot ta. No? So hinumdumi lang na siya nga kanunay giluwas ka sa Ginoo, gihatagan kaniya og katungod nga mahimong iyang anak, hinumdumi nga duna siya mission alang kaniyang. Mateo 28:19-20. Ayaw kalimti lang na siya. Dunay purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. Usa, kung ato lang ampingan, ato lang ipadayag, din makit-an ang akong gugma sa Ginoo nga lihi kanato. Tungod kay gigugma ta sa Dios, nahimo nga dili maguba ang templo sa Dios nga diha kanato. Ikaw nahimo ng templo sa Dios. So kinahanglan ang templo sa Dios at imuanong ng naa siya, lig-uno ng naa siya. Kinahanglan atong susihon kini nga mga pagsulay. Una, pagsulay diha sa tong kasing-kasing pagsusi na. Heart test. Heart test to obey God's commandment. Second, a doctrinal test. Doctrinal test to embrace the truth. Kanana ang atong higugmaon ang kamatuoran. Third, relational test. Ang atong paghigugma usab ngadto sa uban. Kinahanglan protektahan nato, no? Protect God's temple. To protect God's temple, you need to consult Dr. R. Uy, naay Dr. R. Remember this morning ang gitudlo kanato, no? Aron mahimong lig-on o maprotektahan ang templo sa Dios, kinahanglan ikonsulta nato na ngadto ni Dr. Eds. Nganong nag-ingon si Pastor Dr. Eds? Aron madumduman nato na siya. Ang doctor abbreviation sa doktor is DR. Doctrinal test, relational test. Dr. Eds, heart test. Importante na siya. Tulo ka mga pagsulay diha sa templo sa Dios. Dr. Eds. Doctrinal test, kanya relational test, and heart test. I hope nga dili nato kalimtan na ini nga kabungtagon. Mao kana ang pulong sa Dios, mao kana yang gipadayag kanato. Ikaw nahimo ng templo sa Dios. Walay makatumpag ni ana, walay makadaot ni ana, tungod kay ang Dios mo'y manimpalos ni ana. Ang Dios mo'y mag-atiman ni ana. Busa ipadayon lamang nga lig-unon kini pinaagi sa atong pagkonsulta permanente. Consult Dr. X aron malig-on ang templo sa Dios. Ginoong Dios, salamat nining kabungtagon. Salamat sa iyon nga magitugot alang kanamo. Galing kami muagi gyud sa mga pagsulay, muagi gyud sa paglig-on tungod kay gihimo naman kami nimo nga templo, Ginoo. Salamat Lord nga dili kini maguba, kung dili imo kining paniligdan. Kung imo kining paniligdan, pinaagi sa kanunay namong pagpamalandong sa imong mga pulong. Salamat sa pagpanalangin ining imong mga kanakan. Adin karon
na malandong usab sa imong mga pulong. Silyuhi ang matag usa Ginoong Dios nga kining imong mga pulong kini dili kini mulabay lamang sa among kinabuhi apan mahimo kini nga galamiton. Salamat Ginoo, ikaw magapanalangin sa matag usa. Ang langit mo nga kaalam, amo ikaw ang gipasalamatan usab Ginoo. Nimo ang talang dungog ug himaya, mga pagpasalamat pinaagis pangalan Ginoong Hesus. Amen. We all have this hashtag relationship goals. Travel goals with friends, selfie goals with fambam, school goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life. Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son, Jesus, that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number 4 says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, pray along with me as I lead you. Lord Jesus, I confess that I have sinned against you. And thank you for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in you as my Lord and Savior. I accept your free gift of eternal life, and I surrender my life to you. Thank you for loving me. And from this day on, I choose to follow you. Amen. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still
still. Song of Freedom. Your reign. This is the song of freedom. Make things new. You make things new. You make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The fourth man. Through the fire, you never leave me. Through the years, you the fourth man that I know. With additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos.